everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Ani na lang unta ta sa ubos, kay kapoy kaayog sa kasaka. Unya lagi manang, kay ganahan makus kwartos ibabaw. Doon na naman ko'y napilian. Ay sige na lang good, ani lang ka sa ubos at lang ko sa ibabaw. Dili mahimo nga palayan ta kamarla. Kinahanglang adto na lang sabtang tanan sa ibabaw. Sige. Piliin sa kunyo kwarto si Babaw. Aron na, magtungod sa ta dito. Ay, Uy. kaitong sa iring. Che. Ayaw na sa kilabti manang, ako pa ng amigo. Ano siya? Siya ba nagtultol na ko sa kwarto nga ako napilian karon. Unsa? Mao na pa, siya ang miduol sa kwarto nga akong napili, kay iya man ang gikakha. Pero Marla, dili maayo nga magtinir kag iring. Manang, namatay na si Miming. O gusto ko nga ilisa na sab siya. O mao na siya nga akong iring karon, si Itom. Pero Manang, pasag din na smart la. Kay dako na siya. Mao gyud manang. Og nahibaw bitaw gid ka nga ganahan jud kog iring. Ay, mao na lang ko ninyo unda nga. Kay ako pang limpyuhan ang akong kwarto. Pa, Sige, miss, nang. kay amo sa ipelo na lang ang mga butang dito. Sige, yung mga butang na. Ay, kana. Anak ninyo diha ibutang ang akong kama. Duol gid sa bintana palihog. Dinhe, miss. Oh, diha. Og salamat sa inyong paghakot, anak, ha? Ako ni mo pahiluna kung asan ako ibutan na akong lamisitang suwatanan og tukador. Sige, miss. Sige, salamat. Sige, salamat. Uy, hello, Itom. Ganahan ka nga mo ni ang napilit na kong kwarto, no? Thank you, ha? Ay, tuod, si Elgin. Ako din pa'y baon nga nakabali na midinis na kong bahay. Oh, hay naman to akong cellphone. O man din sa bag? Ay, ang sa ni bayhan na, oy. Di man mo tubag siyang cellphone. Naglobat na nung ko. Ako nang i-charge nga akong cellphone. Kailangan may bawas si Marla sa akong na-research. Kaya ron aware siya sa mahitabo siyang palibot. Nga namasap ko, oy. Luya man ko. Murag bugat ang akong duha ka abaga. Imnan ko lang ni og vitamins. Gikulbaan ko mayos kay himtang ni Marlo, oy. Pero di ko mahulog sa pagkontak niya. Ako lang una ning ihigda ang akong kakapoy, oy. Manang? Nakakita ba sa akong cellphone? Oh, wara ba? Hala. O baka to mahabilin dito sa bahay nga itong kibiyaan, no? Ay, wa to dito, oy. Kay ako nang gitanaw ang tanang kwarto kung wa ba'y nabilin. Hawa na ka itong bahay nga atong gibiyaan. Mao ba? Pero nawa man akong cellphone. Ay na, nasuksok na to nimo sa ubang mga bags nimo, oy. O dili ba sa imong mga bulingon? Tabagi kong pangita man ng bi, kay na ako'y tawgan. O sige, inigo man ako hugasan ng mga plato, tabangan tagkag pangita sa imong cellphone. Ah, sige manang, salamat, ha. O sige. Hain maka akong cellphone, uy. Na, napahilo na ako ang tanang magputang.
Naana ako mga bag. Pero wag gid akong cellphone. Hain mo kaning cellphone na. Uy. Niya na sa lagi ka sa sud. Asa magig kaagi itom? Uy, kalit lang jud kag kasud din eh. Uy. Milubog siya suok sa kuntukador. Ganahan di ka nga ni ka matog sa kong kwarto, ha? Sige, okay ra. Pero di ka malibang gini, ha? Uy. Mura ba sa kasabot sa kong gisulti. Bantay ha, sabot na ha. Nindot sa gani din sa kilid sa bintana ang lamisa sa kong typewriter o computer. Kaya samtang mag-type ko, makita na ko ang upos. Kanindot. Kasi ka sa mga suga sa syudad sa upos. Mura tuod ko prinsesa dinida nga naglantaw lang sa akong mga sakop sa upos. Dili pa mo ko katugon eh. Magawasaw na ako din sa pilihan kong kwarto. Si Marla, nagatuog na ba ka siya? Ako lilion siyang kwarto. Nabaghuwaan ko ng bayad, ha? Di ko makatuog. Nakatuog na siyang Mayo. Mayo noon? Uy! Usap ito nabuak? Sa kusina. Tuwa sa kusina ang nabuak. May datang tao ka na kasuldi sa pilya. Kinalang ako ni masusi. Uy! May mga plato na hagbong sa sawga. Gaano man ka ni? Kinsam ka naghagbong ini? Mga limagin ka plato ang nahagbong. Pero, yun sa mga pagkagbong. Nga to naman dito ang butanganan ini. Gawas lang kung dunugin ang hilabot ini. Aron mahagbong. Hayak naman day. Hala, kanindot sa kong pagkatog ni kwarto ha. Mura ko harm kayo siya para na ako. Ay, may naman eh. Nindot ka akong katog. Uy, si Tom. Wala lagi na siyang hitaan gabi eh. Milakaw na sab siya. Pero, di man siya aki. Ay, naghilap naman na akong tiyan. May nagwagatas. Kahumot sa linuto ni Manang. Kahumot, kinahanglan makakauna ko. Pero, oy, imposible kayo nga mahagbong na diha. Ay. Kung ay manghilabot sa akong gibutangan, ana. Pero, mama na ako naabtang gabi eh. Manang? Pa? Naunsa mo? Uy, Oy. unsa man ang platong nabuak? Naunsa na? Kuan, nabatian lang ako gabi nga mikagay ni mga platuha din eh. O sa pagsusi na ko, way tao. Pero, wa mangyud ko malimot. Human ako hugas, ana. Ako nang gihapnig didtong bahinas lababo. Unya, nahog na diha. Mo na among nahibudgan. Oy, Dili ka ng iring? Posible. Pero, iring man lang na. Dili na makairog sa mga plato paingon dinhi aron mahagbong. Ating ilig, nalimot ka lang manang. Huwag nabutang ni mo sa ngilit ang plato. Sige na mo. Di lang ta maglalis. Mahaw ta.
Naghaptag buhaton ni Nisbay, karong adlaw. Manang, o kaya unya ang uban nimong mga butang ha, basin kung tuwa dito ang akong cellphone. Oy, wa pa gyud ay nimo makit ang imong cellphone. Naunsa man ni Bayhana. Uy, di ba yun makontak? Ay, makalagot ka, Marla. Makalagot ka. Imo gigong ipatriling og maayo ta. Ay, sabad to ra pa ron. Dili mi makita ka may trabaho. Hangtod ugma. Karang adlaw akong ibuubo ang akong panahon sa paglibot sa tanang suok ining baya. Hangtod na sa hardin. Total, sabado man ron. Ay, kadako ba sa pinipultahan na, uy? Uy, namay nagbugwal sa yuta sa hardin? Nagtalikod siya. Ug white t-shirt. Kamasos na iyang buko-buko, uy. Misinaw man ang iyang likod tungod sa singot. Mao tingali na ang giingon sa tiguwa nga iyang apo. Maayo tingali nga makig-amigo ko niya. Hello, good morning. Good morning. Oh. Ikaw? Ikaw sa Gabriel? Kamu di ang bagong namuyo ining vilya? Oo, kami. Nga nang nagbugwal man ka ng yuta. O ganong naabot man ka din eh. Naarang amo sa ubos. Ug ako ang gisangunan sa akong lolo nga mupuli sa pagatiman sa iyang hardin dinhi sa vilya. Kay naanak ko na mamuyo din eh. Mao ba? Kagamay ra gid ay sa kalibutan. Mahimong mangutana, Marla? Nagkatimaan ka gid ay sa kungan, no? Unsa man ang imong gustong ipangutana? Pangutana lang. Kamu di ang nawang tag-iya ng maong vilya? Ha? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.